duol ng eleksyon. Gani nag-seminar nami last Saturday and Sunday sa mga appeal sa DESO TSS or Technical Support Staff sa DESO. Karon sa niya semana o last week, nagsugod na ang campaign period para sa mga school supreme government. Kung sa elementary pa na SELG. Nanong ingani ang Pilipinas, kada human sa eleksyon, dili ka kuan sa ato ang nilingkod mo. Nagitay ka reklamo pirmi. Nga naman, sa eskwelahan pa lang. Ambot lang kung pareha pa ka, no? Ako ang experience as advisor. Kada magsugod ang klase sa 2A, kay grade 6 man ko, magpili mi o classroom officer. Kiklaro ni mo bata lagi kamudaog ka to mambugoy kayo. Ano mga kiat mga sipat kayo mo ko na i-recommend mo i-nominate. Hindi to mga bright mga tarong di to kadaog na mo nominate ato. Wala usahay diha pa lang sa eskwelahan kung atong sundo ng tarong ang kanang sagdaan ng mga bata sila mo nominate. Amo daog sa room kay katong mga baging sikat pero baging kay daghan mang putara to yang majority wins man samtang katong mga buutan gamay ra man wala kayo mapili sa buutan, wala kayo mapili sa tarong. So kung wala nipili niyo kasi buutan di joke na. Ika rin na sa mudagko na ng mga bata kadong panagsara kay kung makikita kita o mga classroom officers nga mo'y mahimong leader sa barangay o sa syudad. Ambot lang kahapon ganang mga mayor karon or mga kapitan karon nakasuway ba na sila classroom officer pero wala po makita si inyo na pero kung pasabot ba diha pa lang sa classroom dili na ka ba mo pili ang mga estudyante kung kinsay ang nay pilion kaya kung kinsay sikat maoy mo daog kung kinsay daghag amigo daghag kaila may mo daog wala nila po kung qualified ba siya ngayon ba siya pamako ba siya tarong ba siya sa padaghanay lang kung mo na ito ang type of government manang di kita kareklamo kinsay mo daog kung magibutaran sa kadaghanan ara na tam reklamo inigdaog na ninigdaog sa ta magmahimahay wala matungnan taga nigdaog kay tarong may lagang pilion sa mga tao karong tuigan o kay ang tarong pero kung saan na ito pag-identify sa tarong kung saan na ito pag-identify sa dili tarong di man na ito maibawan hantod dili pa mo lingkod or hantod wala pa sila nakadaog base ng uban nakaila ng mga silingan pero karon national election silingan dito nananagan mga senador silingan din nato na sila base na yung silingan na ninyo pero kami wala bisa kusaan ang senador nga mananagan karon walay tagalapu-lapu so meaning di na mo sila silingan di ba wala may personal knowledge kung unsa ilang kinaiya ilahang philosophy ilang principles in life ilahang performance ilahang the way they deal with problems, deal with people, ilat nandra o marketing strategy. Hindi na natin ibuan kung hindi pa iniglingkod. So, di masada pwede ka ingon na ayaw. Kay ang kumilat mo dawat ra mo nagkinsay mo register aron mahimong kandidato. Amo file og COC, ilan ang dawat ang gawas mo na mo reklamo daan. Pero usually wala may reklamo. Ari na ini campaign period na puro mga may di pre sa classroom itong mga bata ila nagipili kay kaila sila sikat sila bigo nila pero sa national election kaila di tatanan na nila wala man come on sa inyo kasulti